June Fritz, is your work. First is ato ka sa... What the fuck is happening? Kusay delete usog. Ato ka sa Stadium Cups. Next. Sunod ato sa filter, availability. Unavailable on online store. Check this. Dapat nga na unavailable. So imong pilion is kanirang mga may white gaps o may space. First is check nimo ang title. The first beer to cache. Check nimo dire if title, copy, paste, then yung SKU, check yung SKU, saywa, ug wala, ibutang ra diag, i-leave blank ra, then tanaw ni mo kanisad, kaning similar ba sila aning sa template na stage-based listing, similar man sila, pareha naman, sakto naman, 588. Oh, correct. So, copy, paste ang link sa paste, then human check nimo ang kanis mga picture pod alt tags, check nimo dire pati wala naman kaan yung ka save na nimo. Dayon, kaning sa product description dapat inganani. So, ang buhaton nimo is copy nimo tong code dere sa base listing. So, ang code copy nimo, paste nimo dere sa imong product. Scroll down ka. Check nimo ning SEO. Check nimo product title kaning dere. Ato ka balik sa template. Template, paste mo. Yun mo. Paste mo. Then kani amo. Imo siyang i-correct. 21st birthday beach bash video cups, then save. Dapat check yun yung save per me. So, save good kay usahay ang bukaw ni sa pupay. So, ano to? Do this sa Juan. Basta siguro ara katuro yung naay mga inganero no kani sila kaning mga like sa tukupan iron. Why no kani ayaw ni kapila. So milain kani sa kapila. Katura kani tanan tol kaning Stadium Cups tanan daghan kay ni mo project. It's a very long project. Kan kay na sa ito pila tong mga wala labot.